Sausaw ka tang bro. Cut out. Sinublakatan. Dami. Pero ma, pasikat ka ma. Patay. Natas guys. Pasikat ka daw. Alright. Lagi tanam. Sige na. Sulit ko sili nga. Bala sa may kukapara. Bala sila. Dagargan. Dagargan. Bro. Tutup belum? Tutup belum. Pas-pas kayo. Hindi ko na ito po. Ay, bang. May tatlong na malasado. Hindi pa. Pumakan na. Selain sigok yung anyo. Bulalo. Sarap. Kain mga idol. Itlog. Itlog. Go. Bro. Sak bro. Oh. Halo. Yun, shoutout sa 12 million viewers natin. Tara kayo mga idol. Dam. Sili. Siling maliliit. Sarap.
Hmm. Anghang. Kain, kain. Kain ko, Ma'am Melody. Ma'am Melody, solido, salido. Usok-usok ba ako? Ubus na. Hi guys. Sabaw tayo guys. Wow. Sarap. Ha? Lupit. Pawis na to. Pinakahuli na tayo. 3% time T. Niyaspat yung battery niya bro. MT mga idol. Kain. Hanggang may MT na to. Maraming pagkuhan. The best from here. Thank you sa 22M na nanonood ba mga idol. Init, sabaw. Ito yung batil mga idol, ito yung patong. Anghang. Bilisan natin. Malaking subo na to. Sinisipon na ako.